Sa unang pagbasa, gihisgutan na nikuha o giyuta ang Ginoo. Ang uban ani nga translation, lapok. Kay ang yuta gyud nga yuta nga uga di man ani mo mapurma-purma. Nihimo siya og tao gikan sa yuta o gikan sa lapok. Nya iyang gihuypan sa ginhawa nga makabuhi mao na ang Espiritus Ginoo, mao nahimo na siyang tao. Ligay mong tupad na mutuo ka nga lapok ra ka. Ingna ba? Ingna mutuo ka, lapok ra ka. Kanang lapok makaona dili. Kinsay mo ka og lapok ta sa kamot. Way lain ang bata ra gyud. Kanang bata nga way buot, ibutang naglapukan, kanon na niya lapok. Pero ang taong na ay buot, saktos ka buot, di ginamuka og lapok. Gani, bisag pan pa na nga lami kayo, mahug sa lapok. Kahugaw mo, ana gana. Sa ito pa, kung hinimo tagikan sa lapok, naturally, hugaw kita. Hugaw. Matod pas Tagalog, nakakadiri. Muna kung atong paundayunan ang atong human nature, kining atong tawhanon na kinaiyag, mao'y atong paundayunan, magkagubot ta, kay nga naman, magsige man tag-exchange o mga hugaw. Kaya ang atong yung natural na kinaiya, hugaw yun. Muna ingon si Jesus, ayaw kayo mo ka-concern sa musulod sa inyong baba. Kay gikan man sa gawas, dili na makahugaw. Pero imong ipagawas ang imong hugaw nga gikan nimo, kana mo tinuod nga makahugaw. Kay lapok ra lagi ta. O bisan gani o luod man paminaw no, naramatay mga online parishioners usahay maatol ni nga mangaon sila. Huna-huna lang ko nang manggawas nimo. Ganahan pa ka mukaon. Kanang huna-huna imagine ang tanang mo gawas sa imong lawas. Gikan dinis babaw ngadto sa ubos. Ganahan ka mukaon. Ambot lang ka panag sa tingali na tingali kay kanon ana ambot lang. Pero kaning kadaghanan yun, di kaganahan mo kaon oy. Mabitan na karon na ay mga isyu sa politika nga ang criticism sa ubang mga nag-analyze ba o kaning mga kontra-kontra, tanaw na ko diha ilang mga komentaryo sa social media na ay daghang mo comment siya ngano man na ang imong gisuka kaniadto imo naman sang gikaon na may daghang karon nga ilang gisuka kaniadto ang ilad nila kaniadto karon suod na sila unay ang imong gisuka kaniadto imo mang gikaon mga pasumbingay ba nga ang imong kontrapartido una karon suod naman mo ngano man na amo na ang duwa sa politika. Nya ang suot sa nimo kaniadto kontra na nimo karon. Ang iro ra gyud mo'y mukaon sa kaugalingon niyang suka, pero ang tao di ka mukaon sa imong suka Ganahan mo ana. Gilingay mong tupad na nakasuway nakakaon sa imong gisuka. Listen no. Sorry ha sa naminaw ang online. Pero ako lang yung testingan ba kay sakto yun kay si Kristo. Ang tinuod yung hugaw, kanang mugawas na to. Pero na ay mas hugaw pa sa suka. Unsa man, kining mga yawa nga ni anato. Ni anak so sa tong kasing-kasing kay lapok rata. Na atay mga yawanong pagbati, yawanon nga huna-huna, nga kundi nato mabantayan maoy dali nga mogawas gikan nato makaguba og relasyon makaguba og kahugpungan
gani makaguba og pamilya, makaguba og nasod, makaguba og komunidad. Ug unsa man gipang-mention ni Kristo kay gikan sa kasing-kasing sa tao manggula ang daotang huna-huna, patyo di ka buanga ka. Di ba dautan man kalaming lugoso ning animal. Ano ba? Di yun mo sugot. Ripo na lang na nato. Pagpakighilawas, kana prostitusyon, ang kulboy, same sex, basta pakighilawas, sexual, kuan gyud kanang pleasure. Pagpangawat, mangawat ka, either individual person or kawatan nimo ang nasod, kawatan nimo ang lungsod, kawatan nimo ang simbahan, diha sa pundo nga giintrigar nimo. Mo na itong gitawagan ni og graft and corruption. Pagpatay, aperting killing karon, napailang tawgon og EJK, extrajudicial killing. Pagpanapaw, adultery, perte, nagkinabitay karon bisag dinhi sa atong simbahan na ay nagkinabitay. Ilingay mong tupad, nakapangabit ka sa una. Nakapangabit ka. Naiuban din nanimba, ang uban pag nagnisa, ngabit lang yapon. Pagkaibog, actually kaning pagkaibog mura ni siya envy. Ang tawag di man na sala ang maibog ka, pero envy na gani kana bang mura na kag masina na ba, na mga ambisyon na kang mapariha kaniya or mulabaw kaniya. Muna na, lisod na. Pagpanglimbong, daghan ng mga malimbongon karon. Daghan kayong malimbongon kana lang atong impeachment. Daghan kayong ni-accuse na apay nag-compute ingon din sila. Kung gibasa lang nila sa mga nipirma sa usa ka adlaw, giihap nila gikas pagsud sa impeachment. Sa tingnan na impeachment kanang article of impeachment nga ilang gipirmahan na ay nag-compute na social media akong ikuan ingon ni siya bisag unsa pa nimo ka bright o unsa nimo ka kusog mo basa ang 32 pages man tingali na di gina nimo mahumag basa og 10 minutes with understanding kay makada word diha imo gunang sabton nya una ka mo pirma. Usa kuno ka tawo dili ka humag 10 minutes og purti gini mong bright mahuman tingali na nimo pero ambot masabtan basad nimo ang tanan nya kinahanglan man ani mo sabton kay sunang kana posisyon as gobyerno elected official na imong i-impeach di na nimo sabton ug unsay gipangsuwat diha pero imposible kuno apa suwaylan yung compute 10 minutes kada tao in 7 hours. How many persons can sign? Pila ka minutes ang 1 hour? 60 divided by 10, 6 kada hours. 6 times 7, pila? Di na ba ko kamaon ng 0 pa ng multiplication sa una? Pila? 42. So 42 raunta ka-congressmen ang makasign. Kung tinuod gid nilang gibasa unya gipamalandungan na ako ning personal conviction kay mao man kuno na gi-provide sa atong konstitusyon ang impeachment nga ang Congress ra may makahimo it must be personally verified and signed. 42 nganong niabot mag 215 after 7 hours. Mo na siya. Unsa man na siya? Pagpanglimbong ang tawag Kalaway kana magsigig sulob mga sinuloban malalaki man o mababae nga mo ignite og sexual desires ba. Kana ako kung sige gingon nga magrosaryo media sakyanan yan ay mo kalit og overtake ng motor o niya ang gaangkas
purting mo buag short nga hapit na lang diri na lang sa uniga igwad pag yun kay ang ilang mga motor karon di naman ang mag-angka sa ibabaw nya mura na nagtuwad mag-angka sa motor sus muana nya mo traffic o gamay ang maputol ang maghimaya ka Maria kaya maghimaya ka Maria puno ka sa grasya unsa naman yung bayhana nya mingo sa akong driver nindo trabasag pa din ya mo sanong sa ko bitaw luya kalaway mana kalaway hasta din simbahan sulob-sulob anang na mga sleeveless pakita-kita labi na ginang panahon sa kasal muragyo ga passion show din hisod simbahan oy kamo taong magpakasal labi na mong maminaw nako please ayaw mo paghimo din hiog pakita ng inyong mga lawas niya kanang inyo bang mga lawas nindot ra ba kay natan-aon ayaw in taon na ipakita din kay hasta pare mahugaw no hugaw una kasina pagbutang-butang kani kunong tanan karon na panahos politika labi na panahos eleksyon manggawas ginang mga false accusations tawag na natog fake news sige yung himo og fake news pagpagarbo, siging pagarbo ang ilang mga sakyanan, na tagpila ka milyon, tag 23 milyon, mga bag, mga bakos, mga sapa na diha, perting mga mahala, o pagbinuang, in general, no? Sige, mao ni siya makapahugaw, o tinuod yun nga makapahugaw, mao na yung Kristo, siguruan ninyo, ang pagbantay sa inyong kasing-kasing. Ug unsaon ang pagbantay? Matod pa sa atong tubag sa Salmo, dayga ang Ginoo, kalag ko. Hain man ang kalag na ana sa atong inner self. Kung ang atong inner self, ang atong kasing-kasing, kadunay nagdaig sa Ginoo, pasabot, dili ta mo entertain aning ni ang mga dautan na pagbati, dautan na huna-huna. Subo kay palandongon na mamatay ang tao tungod dasad sa kabuang siyang isig katao, tungod sa dautan nga buhat o plano sa iyang isig katao. Timan-an nato pulos kita lapok, pulos na ay kadautan. Din alang ta mo highlight sa atong kadautan. Unsa may atong i-highlight? Giunsa ta paghigugmas Ginoo, unsa say mga maayong butang nga gibutang sa Ginoo nato, humanta niya gihuypan ni anang espiritu. Ako naam jud ko'y pagkadautan, pero makahalin biya ning slatsad. No. Nya hay may inyong tanawon ang kanang dali kong musinghag o ang slat nga nabaligya nga daghan. Depende ninyo. Ano? Ang karon manggod ang atong style magsigi tagtan-aw sa mga bati sa tao. Nya siya sad mubaw sa tan-aw sa atong bati, pulos na ang mga bati ang atong gi-highlight. Ana, i-highlight ko na itong nindot. Di ba makakita kita, wow, bitaw no, muna gitawag o ignore the negatives, highlight the positives. So kung ikaw asawa, imong bana palahubog kaayo, pero muuli gyud inyo, bisag hubog, bisag gakamang, usay anhan nala sa inyong may pultahan, mahigda. Nanay nindot wa. Bati man ginang iyang pagkapalahubog. Pero kanang iyang pag-uli, bisag nagsarasay na, di na nindot. Di ka ka-appreciate ana biliban ako ni akong bana bisag di na hapit ka kita og tao pero makadumduman sa among balay. Oh, di ba kadindot ana? Imong anak kusog kay mo duwag computer, hapit na lang dili mo pahuway. Di gani masugo pero kamot piti-piti lang kamot. Di ka ka-appreciate na abtik kay siya kamot.
Nung naglihok pa iyang kamot, kung sa may gusto nimo kanang maparalyze niya, kukihan kayo, pero paralyzed. Meaning, there are many things, positive things nga gihimos Ginoo nato nga dapat nato i-highlight, dili ang mga bati. So kanindot unta ko ng ato mga leader sa simbahan, labi na gining leader nato sa gobyerno, ato mga politicians, niining panahon sa eleksyon, pangumpanya, ayaw mo pagsiging hinapakay og lapok, kay pulos ra ta lapok. Ay mo pagsigig tanaw anang mga apan, kay dati daghang apan, pulos ta na ay apan. Magtinanaway ta sa atong mga nindot, kay kining mga nindot nga niya nato hinimo nis Ginoo, hinatag nis Ginoo, ipaambit ni nato, nagpaambit tag Ginoo. Kining mga apan nato, kining mga bati nato, hinatag nis Yawa, nya kun mauni atong isigig pagawas, naginambitay tag Yawa. Kung ang pamilya naginambitay og Yawa, kasigig pinasahay ang mga yawanong pulong o yawanong buhat, mabungkag ginang panimalaya. Ang ato sad nga nasod, magsigitag hinapakay aning lapok, ang mga bati nato kay pulos magita na ay bati. Makampo man sa pikas, kampo mas pikas, pulos kita na ay bati kay lapok rotang tanan. Kung maunay atong exchange, magkabulingit kitang tanan. Og tan-awon tas layo, ingnon tas laing mga nasod na murag mga buang purting daghanang lapok sa ilang naong, ngano man sang hinapakay na silang lapok, di ba? Katapusang lingi sa imong tupad, na sugod karon, sabat nako na limpyuhan ti ka. Pasabot, unsaon na nimo sa paglimpyo? Sige hisgot ang iyang mga nindot. Sige hisgot ang iyang mga nindot. Ayaw sige hisgot ang iyang bati. Mao na siya nindot na himuon.